Numero 1 Tatak RMN. Okay, niya na usab ang yang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon niini ngubos ninyo nga laged mong tulumanon. Silbert Tundoyano Sr. alias Beredas. Okay, ang atong pizza karon, pizza asyete sa bulan sa Oktubre, tuig 2018. O gusab lain na sab nga adlaw sa Ginoo. Sige po na ko moingon maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. Okay, usab no atong gisaulo karon no sa dakbayan sa Dipolog ang ikaduhang patron nato, ang Birhen sa Rosario. So alang sa mga taga Dipolog, maayong piyesta no sa atong ikaduhang patron Birhen sa Rosario. Okay, sige po no, ang atong makauban din sa istasyon no, ang atong mga kasama sa technical side, si kasamang Danny Luod, ug usab si kasamang Tax Ilumba. Iniausabon, nakita nato ang atong station manager, si kasamang Edgar Dagumo, ug usab si Roger Monera. Okay no, mga tinahod gating paminaw, diretso dayon ta no sa atong mga pasumpay sa atong dulumanon no, kahayag sa pagtuong Katoliko. Atong gikasaad no nga atong basahon karon uban na sa atong kanang pagpalapad no sa hinungdan kung ano nga kadtong konselyo sa Laodicea o Laodicea, usa to ka valid council no, kay daghanan sa atong mga igsuon nga mga dili Katoliko ang dili modawat sa mga konsilyo nga Katoliko, kay kuno lagi wala kini otoridad o authority gikan sa kahitasan, pero atong bantayan nga ang Biblia mismo gatudlo ug mismo gyud ang atong Ginoong Jesucristo mao'y mibungat sa mga pulong pasalig nga ang iyang simbahan kun iglesia kung kini adunay pag-aprobahan o pag-i-pronounce o ipadayag, kinahanglan ato yun ning tuhuan kay sama raman nga si Kristo mao gyud nga padayag niini no. Balik lang taon nato ang iyang mga pulong sa San Lucas no, kapitulo 10 bersikulo 16 no, sa dihang nag-ingon siya, ang naminaw kaninyo sama da nga naminaw kanako, o ang wala maminaw kaninyo sama raw sab nga wala maminaw kanako no. Mo nay kana bang with emphasis na nga pahayag
no, sa atong pagsabot nga Katoliko, no? Pero ang aktual gyud nga pamulong sa atong Ginoo sa maong bersikulo, ang nagpatalinghog kaninyo sama ra nga nagpatalinghog kanako. Ang wala magpatalinghog kaninyo sama ra nga wa magpatalinghog usab kanako. Now nga naman na, atong hinumduman nga ang simbahan kun iglesia giangkon ni Kristo nga iyang lawas. Iyang lawas nga mistiko. So kay lawas, so kung doon na may mga pronouncement ani opisyal, hiniusa nga pronouncement, kinahanglan ato gyuning tuhuan. No? Ato ning tuhuan kay si Kristo man eh. Mayon gyud Kristo, dili lang gyud magduda ana, di ba? Now, sama pananglit ni atong konsilyo sa Jerusalem. Konsilyo sa Jerusalem, no? Diin nagkatigom ang mga apostoles. Kay ilang gidiskusyonan, ilang gidibatihan ang unsa gyud ang Kristohanon ba nga pagtuo sa bag-ong kasabutan. Kay kadtong mga Hudeyo nga naanad sa karaang tugon nga unta hinay-hinay na nga midawat sa atong Ginoo, apan doon na pa man sila yung mga panghuna-huna o interpretasyon nga wala masubay sa bag-ong kasabutan nga tinuhuan sa atong Ginoong Hesukristo. Sama atong unsa man ni kinahanglan pa ba gyud tulion ang magpasakop sa iglesia? O kinahanglan ba nga isipon pa nga mahugaw ang mga giisip nga mahugaw na adto sama ni anang hintil nga ipihig ang mga hintil kay walay labot sa kingharian? Mao na ang ilang gidiskusyonan o ang ila biyang gibasihan sa ilang desisyon dili biya tong ilang kanabang scripture nga humana o ilang gibasihan katong daang kasabutan. Kay ang ilang decision gibase man sa pagtulon-an ni Kristo sa bag-ong kasabutan, no? Kay kung gibase pa nila sa daan, so ipadayon gihapon ang tuli o isipon gihapon mahugaw ang mga hintil. Pero lahi naman ang desisyon nila sa Council of Jerusalem. So mao na nga kana that proves nga ang grupo sa mga apostoles, ang bag-ong simbahan nga gisugdan sa atong Ginoong Hesukristo, mao na ang Kristo bali diri sa yuta nga pagatuhuan. Kay ang ilang desisyon kinahanglan mantuhuan. Hinoon, dunay mga Jewish practice nga ila paghapong gipadayon, pero kana wala magpasabot nga dili gyud na maundang. Kaysa Kristohanon lagi nga era, panahon, kinahanglan ipatuman yun ang Kristohanon nga kanabang mga practices. So, buot ipasabot nga ang mga Jewish practice nila niadto sa unang siglo, dili gyud to ingon ba nga maghangtod sa hangtod. Kinaagyoy pagtapos niya na, no? Kato mga Jewish practice, no? Mga kinahod nga tigpaminaw, no? Sama atong temporal restriction nila nga gidili ang pagkaog dugo. Kato, temporal restriction nga gibase sa daang kasabutan. Pero sa bag-ong kasabutan, no? Sa bag-ong kasabutan, na wala na naiapil, no? Kay sa bag-ong kasabutan, kinahanglan ang atong tumanon ang universal law naman ni Jesus Christ. Universal law, nga kanang atong mabasag, masabot sa San Marcos 7. Ngayang gipasabot, nga wa nay isipon mahugaw nga isangsang sa baba sa ato pagkaroon. Unya, iyang gipasabot nga ang katumanan ni adto katong giisip nga mahugaw ni adto sa karaan, ang katumanan ato mga daotang buhat na nga sa tao, no? Kana bang gikan sa sulod. Nga nag-ingon siya, no, sa Marcos 7 nga ang makahugaw ang kadtong mugula gikan kaniya, no? Then iyang giklaro sa unahan sa mga bersikulo nga mao kanang mga buhat sa taong dili maayo. Mao magali si San Pablo, no? Nag-ingon siya nga sa Roma, no, 14:3 nga dili na hukman, no? Ang tao nga bisan unsay kanon. So diha nagkabase ang atong pagtuong Katoliko sa universal law.
Pero timan niya nga, sa bag-o pa ang simbahan, dili na insigida, matapos dayon ang mga Jewish practice. Kay, ug unsa lagi na batasan, dili na automatic maundang. Labi na kay hinay-hinay giwala sa mga apostoles ang mga Jewish practice, no, sa hinungdan nga dili man gud magulpi, no, labi na kay kinahanglan man gyud alam-alaman ang mga Hudiyo, no. Ako naman galing na explain ang pipila ni ini sa miagi na tuntuluman, no, ang mga hinungdan. Nakaron atong basahon, no, ang katubang statement sa kanang Converts Catechism, no, of Catholic Doctrine. Kay kini nga desisyon sa maong konsilyo, usa ni ka valid council apan dili ni tuhuan sa ato mga igsong Sabadista. Pero sa dili pa dito na ko ni basahon. Now, ang wala gyud tubaga nga discussion na to about ining mga konsilyo nga Katoliko. Kadto bang konsilyo sa Hippo o Cartago nga kanunay na akong gibalik-balik nga konsilyo to sa mga obispo. Unya ang nahitabo ang ilang gipadayag sa maong konsilyo gituhuan biya sa ato mga igsuong Seventh-day Adventist. Nya dili lang mga Seventh-day Adventist, uban pang mga Protestante tanang gatuo sa Biblia nga nagtuo sa bag-ong kasabutan nga aduna lamay 27 ka libro. Kana produkto biya na sa konsilyo nga Katoliko katong Hippo o Cartago, no? Council of Hippo 393 AD, then Council of Carthage 397 AD, no? Ngano man. Kay sa maong mga konsilyo gideklara o gicanonize pila ang basahon sa bag-ong kasabutan, no? Mao ni atong timan-an nga aduna lamay 27 ka libro, no, sa bag-ong kasabutan. Now, panahon sa unang konsilyo sa iglesia sa Jerusalem, wala pa sila gadeklara, no? Wala pa sila ga-canonize. Wala pa sila ga-canonize. Wala pa gali sila gahisgot og official description sa iglesia. Kay ang mga description sa iglesia, tinagsang gipadayag sa mga apostol, sama ni Pablo, lain-lain yang description, no? Sahay tawgon niya og iglesia ni Kristo, gipasabot niya. Tawgon po niya og iglesia sa Dios. At tupugang Pedro, gitawag po niya og kanang chosen people o piniling katawhan, no? Lain-lain ang description. Pag abot sa Tesalonica, kay doon naman nagkabig, gitawag po iglesia sa Tesalonica. Sa Corinto, gitawag po iglesia sa Corinto. Then gitawag po niya og iglesia sa mga balaan. Diya sa unang Corinto 14:33. So kung maghisgot og katawagan, description sa iglesia, lain-lain ang description, no? Unya niadtong konsilyo sa Jerusalem, wala pa sila mipakanawag official description. Muna nga lain-lain ang description sa iglesia, di ba? Niya sa ulahing mga konsilyo naman gud sa iglesia gihimo nang wala pa mahimo niadto. Sama nang pagdeklara pila ka basahon sa daang tugon o bag-ong tugon. Now, bisag dili sa ko maghiskot atong daan. Kay sa issue sa daang kasabutan, dili man muuyon ang mga dili Katoliko niya ng atong daang kasabutan nga apil tong Macabeo, Sirach, o katubang dunay 7 ka libro nga wala sa kanon sa mga Protestante. Kay wa nila dawata kay gidugang kuno. Pero actually, na ato sa Septuagint version, wa lang nila gi-appeal, no? Kay naamanggoy mga nasulat dito nga mo contradict sa pagtuo nga kana bang pagtuo nila nga panalitan kanang wala pagtuo nilang walay purgatorio. Kay moadto ko ka sa basahon sa Macabeo, klaro man gyud nga naay purgatorio kay na may pag-ampo alang sa mga nangamatay. Mao na nga historically si Martin Luther iyang gi-disregard ng Macabeo ug katupang uban nga mga libro nga kung i-appeal nila malupig sila debate sa Katoliko. So mao na ang istorya na. Now, pero kung maghiskot og bag-ong kasabutan, tanang nagtuo sa Biblia nidawat anang 27 ka libro nga produkto man na
o resulta man na sa konsilyo nga Katoliko. Di ba? Kay panahon sa mga apostoles, wala pa sila magdeklara pila ka basahon ang bagong tugon. Unya, klaro kayo sa kasaysayan nga daghan kaayog sinulat ang mga Kristiyanos. Di ba daghan? Dili lang ka ng 27. Unya, kinsa may gahashas, kinsa may nagdeklara nga ni desisyon dayon, nagkanonize nga 27 ra mo'y linamdagan sa Espiritu Santo. No? Konsilyo ba nga Adventist? Konsilyo ba nga INC? Wala pa ng mga pundukan ni adto. Ang nagdeklara mga obispong Katoliko, no, sa Council of Hippo 393 AD o gidasunan sa 397 AD din napagipagdasunan na mga ecumenical council. Paulahin na. Bisag kana lang nga council. Nya, ang ato magong punto diri, kung walay authority ang mga obispo, nganong ilang gidawat kanang desisyon sa Council of Hippo o Cartago. Giunsa nila pagsiguro nga sakto ang mga obispo nga 27 ra ka libro ang bagong tugon. Kung walay gahom, walay authority ang mga obispo. Gani no, kung atong ibase sa logic, ako moingon ay Katoliko di ay may gadeklara ana. So dapat ay ko mutuo anang 27 ka libro sa bagong tugon, mutuo sa ko sa authority ani mga taong gideklara ang maong mga obispo, di ba? Kay kung dili kasaligan ni mga tawhana, na giunsa na ko pagsiguro nga 27 ra gyud ka libro ang linamdagan sa bagong kasabutan. Muna in English pa, before I accept the Bible, I will accept first the authority sa aning mga tawhana nga nag-ingon nga kini linamdagan sa Espiritu Santo, di ba? Manang ang Katoliko dili gyud maka tugot o makauyon anang sola eskriptura kun Bible alone. Nga kung maghisgot og authority ang mga sinulat ra kuno sa Biblia, dili na mao. In the first place, si Kristo wala magtukod og Biblia. Ang gitukod ni Kristo pundok katawhan iglesia. Di ba? Timana na to. Wala ganiya sugua si Pablo nga magsulat. Ang ubang mga apostoles wa gyud gisugo sa Ginoo nga magsulat pero nganong gasulat sila, di ba? Now, ang mabasa ra gyud sa Biblia nga gisugo sa pagsulat si Juan, Apostol Juan katong sa pinadayag ra pod. Katong Revelation sa pinadayag giingnan si Juan nga sulaton to. Pero ang ubang mga apostoles wa gyud gisugo sa pagsulat, di ba? Kana that proves gani nga dili tanang gimbuhaton nga kinahanglan gyud gisugo gyud ka ana. Kay naa man gyud uban moingon nga mga Katoliko daghan kay mugna nga wala may mabasa sa Biblia ang gisugo sila sa Ginoo ana pras ana nga tong mga daghang mga pista ron. Nga gipang mugna, daghang mga ribulto nga gipang bugna. Mangutan-on man ta nila asa mabasa sa Biblia nga gisugo mo sa Ginoo ana. Na ang atong tubag nga dili tanang gimbuhaton nga atong gibuhat nga wala ta suguo ana litra por litra nga daotan na kung buhaton. Di ba? Kay example, ang mga apostoles naa man po'y gibuhat nila nga wala sila suginli anas Ginoo pero anong ilang gibuhat? Di ba? Para saan nang pag kuan lagi? Katong paghimo nila sa konsilyo sa Jerusalem, mo sila sugua ato. Di ba? Nabagay mabasa sa Biblia nga magkonsilyo sila sa Jerusalem. No, automatic ra man gito ilang gibuhat kay gikinahanglan, di ba? Pangatinahod nga tigpaminaw. Unya si Pablo pod wala pod siya sugili sa Ginoo nga tawgan nig iglesia sa Dios ha. Di ta kabasaan na sa Biblia pero si Pablo nag-ingon nga iglesia na sa Dios. Unang Timoteo 3:15. Di ba? So dili tanang gimbuhaton kinahanglan gyud basahon nato sa Biblia litra por litra ang sugo. Now, nganong pwede man sila makabuot-buot ang mga apostol? Kay naa sila authority. And that authority mapasa sa ilang mga successor nga historically mao ang mga obispong Katoliko, di ba? Mga tinawag nga tigpaminaw.
Then lain pa nga point no mga tinahod nga tigpaminaw. Nga ang mga konsilyo nga Katoliko timan-an nato dili gyud na mahitabo kung wala ba'y sungi ba, wala yung mga disagreement, wala mga problema. Ang mga konsilyo mo tumaw lang kung doon ay mga taong musupak pero sa atong divinity of Jesus Christ nga naay pari nga ni supak anang pagtulunan na. Mao tong ga-council sila sa Nicea ni atong 325 AD. Unya, ang ilang mga desisyon kinahanglan mo tuo ta kay unsay giingon ni Kristo sa Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang inyong itugot. So, kung dili ta mo tuo sa mga konsilyo sa simbahan, now, dili ta faithful sa Ginoo. So, sama ani no, ako nang basahon na ang Converts Catechism, Catholic Doctrine. Giingon, which is the Sabbath day? Saturday is the Sabbath day. Why do we observe Sunday instead of Saturday? We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336, by the way, sa ako ning gisubay yun, kining pitch tuig, ang exact yun nga tuig ani 363. No? Kining sa Converts Catechism, abot kinsay na sayo ani pag-type, no? Ang gakopya ba kaha og katog yung sa Converts Catechism na rumble. Okay, 363, no? We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 363, no? Corrected na ha. Transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Kini, dili mo yun ang mga Adventist ani. Pero kung atong tagaag importansya ang mga pulong ni Kristo, kinahanglan mo yun dani kay desisyon man ni Kristo. Ano may untag desisyon ni Kristo? Kaya ang iyang simbahan, gitagaan niya gahom sa pagdili og pagtugot, no? Timanan na to na, Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot. So kinsa may matinumanon ro ni Kristo? Ang mga Seventh-day Adventist o ang Katoliko? May ang Katoliko. Kay nituo ang Katoliko sa desisyon sa mga konsilyo o sa kanabang katiguman sa iglesia, no? Now, makaingon gani ko nga kining mga Protestante, Adventist suguban pa, ilarang pili-pilion ang desisyon sa mga konsilyo. Kung muuyon sa ilang pagtulunan, sa ilang gusto, okay. Para sa atong Council of Hippo o Cartago nga gidesisyonan 27 ra ka libro ang bagong tugon, niuyon sila. Pero pag abot sa Council of Nicea, di na po sila matuo. Kay gibalhin ko no. ang iglesia nga tinuod na may gahuman na. Di ba? Mga tinawag nga tigpaminaw. No? Klaro kay diri oh. Why did the Catholic Church substitute Sunday for Saturday? The Church substituted Sunday for Saturday because Christ rose from the dead on Sunday and the Holy Ghost descended upon the apostles on Sunday. No? Nakita man gud sa iglesia niya to, special ning Sunday di ay. Kay ang pagkabanaw ni Kristo nagpakita siya Domingo din katupong adlaw sa Pentecostes, Domingo gihapon. Dayon ang pangutana, by what authority did the church substitute Sunday for Saturday? The church substituted Sunday for Saturday by the plenitude of that divine power which Jesus Christ bestowed upon her. Na sa may bersikulo ani, kadtong Mateo 18:18. Di ba mga tinahod nga tigpaminaw? Ang example ana katong sa Buhat 16:4 nga nagkauyon og mga kalagdaan ang mga kadagkuan sa iglesia then ilang gipatuman sa mga magtutuo, di ba? O ano man kinaay gahom ang iglesia. Unya kining Council of Laodicea di sila motuo ani nga Christian Council man no? Sa Book of Revelation chapter 3 verse 14 to 22, no? Naghisgot diha og the church in Laodicea. Laodicea. So mulutaw ron nga ang mga dili Katoliko gapili-pili lang og mga konsilyo. Ila lang gipili-pili.
Now, ang Katoliko may faithful. Nga naman, tanang konsilyo, opisyal, sa simbahan gituhuan. Pero sa atong Council of Florence nga, ni-decide ang Council of Florence nga, oy, kining pagdili sa pagkaog dugo, temporal man eh. Kay Jewish man eh, karaan man eh. So ilang gi-abrogate sa Council of Florence. Kay gihimo gyud nga universal law lang gyud ipatuman. Kung sa may universal law, katong mga teaching ni Jesus Christ sa bagong kasabutan nga wa na siya magdili, no? Sa pagkaon. Kay katong Council of Jerusalem, doon na pa man sila gidili. Katong gidili ang pagkaog dugo, di ba? Oh, pero that is a temporal restriction. Atong timanan. Kay bag-o pa ang iglesia. Oh. Pero sa Council of Florence, gi-abrogate na. That proves nga ang mga obispo na agi authority. Now, siguro ang mga dili Katoliko, wala sila authority. Munang di sila pwede kabalhin gikan sa Sabado nga tos Domingo, dili sila ka-abrogate anang pagdili sa pagkaugdugo. Kaya ang ilang mga leader way gahom. Now, wa naman tay igong panahon mga tinahod nga tigpaminaw at ang ining sunod Domingo ato ning ipadayon ha kay kinahanglan ako ning i-discuss og ayon ning Council of Laodicea. Okay, isang lidwa naman tayo igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kininalamang ang ubos ninyong alagad sa mga tulumanon. Silbert Dondoyano Sr. alias Berida, sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. DXVR Tatak RMN. Asa mas practical? Joy dishwashing liquid o ordinaryong paste? Sa paste? Daghang pahid, daghang kuskus, pahid, kuskus, pahid, kuskus, sa oras kahago, si kaayo. Ang Joy dishwashing liquid, sulit kaayo. Tungod kay... Usa ka purong tulog sa Joy, kabula, kabula, kabula sa Joy, kabula, kabula, kabula sa Joy. Joy, sulit kaayo. Usa ka purong tulog sa Joy, kabula, kabula, kabula sa Joy, kabula, kabula, kabula sa Joy. Joy, sulit kaayo. Purong patak, isang katutak. Try Joy 4, 19 pesos SRP. Kayang umabot hanggang 1 buwan under regular washing conditions. Hindi pwede. Ano man ang napili mong gawin? Hindi pwedeng gusto lang.